Ang unang pagbasa ug ang atong ebanghelyo naghisgot og mga magtiayon nga way anak. Unya sa sige nilang padayon sa ilang panagtiayon nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo ug nagtinarong isip magtiayon, gitagaan silag mga anak. Kining ilang mga anak pulos gyud dunay sana kalambigitan sa kaluwasan sa katawhan sa Israel o katawhan sa tibuok kalibutan, nahimong mga agianan sa kaluwasan. Si Samson ang anak adtong Manoah, nagplano ang Ginoo nga mo'y muluwas nila sa mga Pilistihanon, kay mao man toy ilang mga ligong kaaway nga mupildi gid nila kanunay. Nya si Juan nga magbubunyag, anak sad ni Isabel og ni Zacarias, nagplano sad ang Ginoo nga maoy muandam sa katawhan para sa pag-abot na giyot sa tinuod nga manluluwas. So nakita nato nga kini di ay panagtiayon, kini bang pagtipon sa babae o sa lalaki dihas kaminyoon, dili di ay importante ang anak. Ang anak ba dili importante? Namagoy uban maghilak-hilak kay wa pagid sila'y anak. Hangtod na lang noon, mutisting na lang may usahay. Hasol kay sige, ampo mi pabrir, ampo mi pader. May kay ingnon, testingan na to, be. Naapagyoy bati kayo nga prinsipyo sa mga manag-uyab. Magmabdos usa ta, magmabdos usa ko, una pa ta magminyo. Kay haron siguro gyud nga ini kaminyo nato naagit tay anak. Murabag ang sentro ba sa kaminyoon ang anak. Lahi ang kaminyoon, lahi sad nang pagpanganak. Okay, lingay mong tupad na pagminyo ninyo, wa pa mo adtoy tinukhangay. Muna karon, dili na kayo oso nga inigminyo, wala pa maghilabtanay ang lalaki o babae. Ang kasagaran karon, inigminyo, human na, tinukhangay na, to the max. So, imbis himuong agianan ang kaminyoon sa planos kaluwasan, nahimo na noon ang kaminyoon nga tubag sa sala. Nahimo pagsugod palang daan ba? Naana ang sala, dili kaluwasan. Muna ka ng mga sakramento, bunyag, konperma, gikinahanglan kay nas kaminyoon o kanang kumpisal. Nga naman, aron malimpyo. Ang nakaapan lang kay ang mentality sas na nagminyo, wa mo igo sa planos Ginoo nganong gibunyagan ta, nganong ni konfirma, nganong nangumpisal. Unsa may tumong aning tulo nga gi-require manis kaminyoon. Unsa may tumong aron siguro gyud nga wa tay sala og nakasabot ta nga ang Ginoo gid ay maisundon. Ang Ginoo gisundon badili kita. So hunungan na ng mentality nga magbinyo ko aron asa na kinahanglan gyud nga sa kaminyoon naagi anak. Ang nindot magminyo ko kay kabubuton is Ginoo. Nya unsa may timailhan nga kabubuton is Ginoo, naa kay lalaki, naa kay babae naghigugma ay mong duha. Ayaw sa nang panganak, naghigugma ay mo. Lahi man ang gugma sa babae o sa lalaki, lahi sa nang gugma sa pagpanganak. Ano wa mo kasabot?
Unsa man ang gugma sa lalaki o sa babae nga gustong magminyo? Nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, andam kang mupuyo, kuyog anang maong tao, hangtod ka mamatay. Kana mo na tinuod. Naiuban karon mo ingon pag yun ang mga ginikanan, sus, og di pa lang tungod sa mga bata gipyaan ko ng panuway dako Ana, ipasangil sa mga bata. Saon man, na may anak. Minyo na lang kay na may anak. Sayop gida kay siya. Mo na nga kung mamabdos ka kay nasipyat mong mga manag-uyab, namabdos ka, dili sad na rason nga magminyo ta kay mabdos na. Lain na sad na siya nga sayop. Ang gipasangil nimo nganong nagminyo kay mabdos. Ang mga buangon mo. Unya day wa mamabdos, sige lang yung tinukhangay, way minyo ay. Sige lang yung pakasa, way minyo ay. Namabdos man, ala, minyo ta. Di gyapon, kung ako'y inyong pangutanon na moingon yung ko, pakatawhasan ang bata. Kay murag na pressure mo karon. Niya ighumag ka tao sa bata. Wa gyapon mo'y hinikapay, wa na mo'y tinukhangay. Pahumna sa mga usa ka tuig gikas pagpanganak sa bata. Niya human mamalandong mo kung andam ba gyud mong magminyo sa usag-usa. Andam ba mong mag-inunungay hangtod sa kamatayon. Ayaw ipasangil ang bata kay kanang bata mamatay ra mo na anytime. Ni human ninyo kasal kay naay bata, ni ang bata ninyo naligsa sa balhabal. Magbuwag na sad mo kay wa na may bata. Mga buangon mo. Unya aron pag-ingon sa babae nga namabdos ko, pila ka buwan, 3 ka buwan, minyo dayon mo. Pag 5 ka buwan, nalaglag ang bata, magmahay ka, alimal, hinayak makugminyo aning buang ana. Ayaw ipasangil sa bata, ayaw ipasangil sa pagkaminyo. Ni aron dili makapasangil, inig kamabdos sa babae kung pananglitan yung nagbinuang mo, pagkamabdos, ayaw sa pagbuwag sa amog puyo, ayaw pagtipon. Nasa uban mingon, nganong nagtipon naman mo ron, nganong gapuyo-puyo man mo ron, namabdos man ko pader, mo nang nagtipon mi. Nganong nagtipon man mo, ugwa day ka mamabdos, di saan mo magtipon sa dili. Nya pagkamabdos, nganong nagtipon man mo, mabdos naman ko, rason day na. Nga pwede ra magimog di magtipon. Ni samot na nung inyong sala. Nakasa naman gani mo, kay namabdos, nagtipo na ginoon. Mao na pa dir, puslan mang naligo, mang lugod na lang. Tiwasan din mo ang sala. Mo nag-describe gidinhi nga si Zacarias o si Isabel nagpuyo sa matarong nga kinabuhi atubangan sa Ginoo. Di lang atubangan sa tao, kay para sa mga tao, sa lawayon man to silang duha kay way anak. Sa ilang panahon sa una, basta minyo mo niya, naniguang na lang mo, way anak, mura kag tamayon. Mo bitaw si Isabel, pagkamabdos niya, ingon, gikuha na gyud ang kaulawan nga di anako. Uwaw kaayos man nagtiayon nga way anak sa una, pero nagtinarong sila sa ilang panagtiayon, hangtod na tiguang sila. O kining maong pagtinarong nila ni Zacarias o ni Isabel, nahimong basihanan sa Ginoo nga anhin ako iagi ang introduction sa kaluwasan, ang maguna aron pag-andam sa tinuod nga kaluwasan. So unsa man day requirement gyud sa tinuod nga managtiayon? Una, kanigyong maturity sa huna-huna o kasing-kasing. Unsa may maturity sa huna-huna o kasing-kasing? Nga nakasabot ka nga kining imo karong gipangasawa, kining imong gipamana, kabubuton is Ginoo base sa inyong attraction sa usag-usa nga gusto mong magminyo. Ako sa una, na-attracted man gyud ko atong akong mga uyab. Napo man to kabuk akong nagian nga uyab, pero ang pito ato
gitawag nila sa to'y term na to sa una katong mga batanon pata na fling-fling na asay puppy love. Ginana, no? Kana bang murag gugmas itoy, no? Ano bang itoy nga? Di gyud tininood ba? High school, di amang ko ito kauyab-uyab o daghan-daghan. Pero pag college na nako, 20 na may akong edad ato, pag college, tinarong na gitong ako. Niingon na gyud ko, pang minyo ay na gini. Ana, niya kay pang minyo ay man, niya naaman ko sa simbahan nag-alagad, ni saa jud ko sa akong kaugalingon. Bisag, pagsugod na kong panguyab, mga 15 man tingad akong edad ato, nakauyab kong sugod. Ako na sa ko, dito ra sa kahogan ba, kanang mga mangarga sa dito, nangasunog sang naong sa init, ay pulos mami dito mga kargador, pling-pling. Pero nisaad na ko sa kong kaugalingon, di gyud ko makig premarital sex, di gyud ko buhimo ana. Ako yung una-una, inighuman yung kasal, una pagyod ang sex. O kaluoy Ginoo, ako gid na siyang natuman. Mao nang perti na ko rong mahaya. May pa. Wa jud ko nagmahay. Ngano man kana manggong maturity sa hunahuna og dire magbase na kung kamao ba kang mupugong sa imong kaugalingon. Kanang bata nga dili pa matured, mailhan na nimo kay mangihi panas banig or sa iyang higdaanan. Di ka pugong sa pangihi. Di sana siya kapugong sa iyang paghilak. Kalit lang naghilak, bisag daghang tao, di pa na matured. Pero kanang matured nga tao, kamaong mo pugong. Muna ang atong simbahan, ang minimum age sa magminyo, sa ato ng simbahan sa canon law, wa pa na mausab, nga ang babae kinahanglan 14 anyos, ang lalaki 16 anyos. Mo na minimum age sa atong simbahan. Nya tungod kay ang civil kaning requirement 18 man, mo nang ning dinhi labi na din sa Pilipinas ning kuan sa daning adjust pod ta. Aron dili daghang hasol, di man nato ma-register ang 14 og 16 kanang ato na lang sang iigo og 18 ang minimum age. Atong gi level ba sa atong family code sa Pilipinas. Pero sa atong yung simbahan, pwede gyud kaslon ang 14 og 16. 14 ang babae, 16 ang lalaki. Nay nangutanan nako, ikaw pader, mukasal ka. Nako mukasal gyud ko basta matured. Sa unsa man pagkahibaw nga matured na sila, nakuha sila nag-sex. Gusto silang magminyo kay naghigugmaay pero wa sila mag-sex. Matured na. Kanang kamaong mo pugong ba? Pero kanang 31 edad, 35 edad nagminyo pero nanay anak, immature na. Wa na'y klaro. Bisag 40 pa'y edad, niya nagpuyo-puyo na, mga immature na. Namiligro ng ilang kaminyoon. Hilinga imong tupad. Ing na mature ka o immature. Ing na pangutan na. Kanang nagsugod naghilabtanay sexually nga uyab pa lang mga immature na di kapugong sama na bang pataka lang kag pangihi, mangihi lang ka dias poste, mangihi lang ka diha ng daghang tao, atubang pa hinguyab pa. Nga ana pa mga immature na di ka mao mo aninaw sa palibot unsa man ni angayan ba ni dinhing mangihi ko ani ana. Kana bitang magbiyahe mi nya kay hiyo na kay ko ingko pangitag ihianan gar kanang ato akong driver bus Edgar ingon day siya ingon niya kani pa dir nako wa ka makakita na daghang tao na kana ganing balay na may libon pa dir nako nya ga clerical ra ba ko moingon lang pare ay pataka lang ko ana murag iro nako di pa lang ko pare sugot ko diha dapita nya atur sa unahan kani pa dir nako hawan kay istanan siya ablihi lang ng pultahan ako o niya ang moagi nga mga kuan makakita na pari ay taka lag pangihi
Kanang managana ta ba? Kamao kang mupugong dito na las unahan. Oy, sus, inighikap, lahos yung layog, lahos yung kuot, buangon ka. Di na angay minyoon, di angay minyoon. Sa ako lagi ng standard, kanang kamaong mupugong, kanabang inig tinusikay ninyo, dinhira takotob. Ana. Inig aksyog, dulhog, skamot, ayaw sa, dinhin lang kotob. Mangundang na ta. Magtiam-tiami mong ba? Lami at pero unsa man, kinahanglan yung undangon, kaya nga naman, dili paron mao ang panahon. Mao na siya. Matured ka. Sama sa nang mukaon ka, di ka patuyag kaon, hangto na lang no di nakahapit ka barog. Nga di hinakotob ang imong gikaon. Igdugab ni mo gawas ng pansit. Buangon ka. Dili ka matured. Kanang inom, hangtod yun magsarasay, hangtod yun nga musawom siyuta, kana dili na matured nga pala inom. Kamao kang mutanaw asa ang limit, maunay matured. Di ka magpadalang sa imong emosyon. Nga naman, kanang emosyon para nas mga immature. Kinahanglan doon naging maturity nga mo temper sa imong emosyon asa ra ni kutob. So kamong magbinyo, mahimo mong agianan sa kaluwasan, apil na sa naming magpari, basta matured ta. Yaon sa may matured person, sama ni Zacarias, sama ni Isabel, o kadtong mga si asawa ni Manoah, kanunay nagampo sa Ginoo, nagtuman sa sugo sa Ginoo, bisan pa ang ilang gipangandoy, wa na matuman. Bisan pa ang ilang pangandoy nga mga anak, wa na matuman. Muna si Maria sa si Jose, matured, wa maghilabtanay, pero nisugot nga mamabdos si Maria. Nga naman, kabubuton mas Ginoo. Ang tinuod ay matured persons nga angayang magminyo, kana gyong kamaong musunod sa kabubuton sa Ginoo, dili musunod sa kabubuton sa tao. Kay kasagaran kining atong tawhanon nga kabubuton, immature in relation to morality. Kasagaran gyud. Kana dayng mag same-sex union, purti gyud ka immature. Murag way buot. Sa tinudanay lang. Ngano man, wa ka kahibaw nga ang pagminyo agianan manas kinabuhi, unsaon pag-agis kinabuhi anang inyong gihimo nga pulos man mo laki, pulos man mo babae. Pagkamabaw sa inyong nasabtan, kana ra gyung gitawag og emotional satisfaction. How about the spiritual satisfaction and the social satisfaction? Imagine magminyo ang tanan, parihas na babae ug lalaki, mga matay tang tanan, kay wa nay mga bata nga manggawas gikan sa taguangkan sa mga babae. Socially dangerous, spiritually dangerous, emotionally immature. Manindog ng mga matured.